sa langit ang pasalamat ni Barbie Forteza sa GMA Network ug sa GMA Sparkle Artist nga maoy nag-amuma kaniya og nitabang aron nga magmalampuson isip usa ka artista. Nasayran nga moabot na sa 15 ka tuig ubo sa GMA Network si Barbie. Gani, iya usab gipasalamatan ni iyang mga fans ug supporters nga kanunay niuban kaniya sukad nga siya nihimong artista. Giangko ni Marian Rivera nga nag-adjust pa siya sa pagbasa ug pag-memorize ug sa pag-memorize sa iyang mga linya hilabi na ang pag-acting. Kinisubay sa umaabot niya nga teleserye nga Against All Odds, diin usa siya sa mga mubida. Nasayran nga 4 ka tuig nga nagpahuway sa pag-acting si Marian ug karong tuiga nibalik na siya. Og sa nagpadayong Love Before Sunrise, gitugan ni Rico nga gida ni Rojon Cruz sa iyang ate nga si Stella nga mularga na kini sa gawas sa nasod. Samtang may laila na usab ni Atom si Zarina Montalibano nga gida ni Andrea Torres. Kana, ug uban pa atangi sa Love Before Sunrise alas 8:50 sa gabii.